Si Jesus ug si Juan nga tigbautismo. Mateo Kapitulo 11, 1-19. Human matudlo ini Jesus ang iyang 12 ka mga sumusunod, miadto siya sa kasikbit nga mga lungsod aron magtudlo ug magwali didto. Sa didto pa si Juan nga tigbautismo sa sulod sa prisohan, nabalitaan niya ang mahitungod sa mga gipangbuhat ni Kristo. Busa gipaadto niya kang Kristo ang iyang mga sumusunod. Aron mangutana, salt ihi kami, ikaw na ba ang among gipaabot o maghulat pa kami ug lain? Kitubag sila ni Jesus, balik kamo kang Juan ug salt ihi ninyo siya sa inyong nakita ug nadungog. Salt ihi ninyo siya nga ang mga buta nakakita na, ang mga bakol nakalako na, ang mga sanglahan nga ayo na, ang mga bungol nakadungog na, ang mga patay na nga banho, ug ang mayong balita giwali ngadto sa mga kabos. Bulahan ang mga tawo nga wala magduha-duha kanako. Sa nakabiyon na ang mga sinugo ni Juan, nangutana si Jesus sa mga tawo, sa pag-adto ninyo didto kang Juan sa kamingawan, ansa man ang inyong gidahom nga makita. Miadto ba kamo didto aron makita ninyo ang tawo nga nagpauyon-uyon lang sama sa kugan nga mununot sa huyop sa hangin? O miadto kamo didto aron makita ang asa ka tawo nga nag-asul og mahalon nga bisti? Ang mga toong nag-asul og mahalon nga bisti atuo lang sa mga palasyo. Apan ansa man gayoy inyong giadto didto? Dili ba aron makita ninyo ang propeta sa Dios? Oo, di ba? Ug saltihan ko kamo nga labaw pa gayud siya sa asa ka propeta. Tungod kay siya mao ang gihisgotan sa Dios diha sa kasulatan, ipadala ko ang akong tigbalita una kanimo sa pag-andam sa imong agianan. Pidugang pa si Jesus sa pag-ingon, sa pagkatinuod, wala pa giyoy na tawo sa kalibutan nga labaw pa kang Juan. Apan ang 12 sa mga nagapasakop sa paghari sa Diyos mas labaw pa kang Juan. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, namugos ang mga tawo nga mahisakop sa paghari sa Diyos. Kaysa wala pa moabot si Juan, ang tanan nga mga propeta ug ang kasugo nagtudlo na mahitungod sa paghari sa Diyos. Ug kontwohan ninyo ang ilang mga mensahe, si Juan mao si Elias nga gipanag nga moabot. Angay gayud ninyong sabton kining inyong nadanggan. Karon, ansay ikatandi ko sa mga tao nining panahon na. Sama sila sa mga bata nga nang lingkod sa plaza. Ang asa ka grupo mingon sa usa. Kitugtugan na mo kang magsinata alang sa kasal, apan wala ka mumusayaw. Kikantahan na mo kamug awit alang sa patay, apan wala asab ka mumuhilak. Sama asab niya na ang mga tao nining panahon na, kaysa pag-abot ni Juan, nakita nila nga nagapuasa siya ug wala mo'y namugbino. Busa nagaingon sila nga may dawtan siya nga espiritu. Ug ako nga anak sa tawo pag-abot nako, nakita nila nga nagakaon ug nagainom ako, busa nagaingon sila nga palakaon ako ug palahubog. Nagaingon asab sila nga higala ako sa mga maninangil ug buhis ug sa uban pang makasasala. Apan wala kanay bali, kay ang mga tawo nga nagasunod sa kabubaton sa Dios nagapamatuod nga husto ang gihimo sa Dios.